Usa sa problemang mihamok sa kababayenan ang bukol o cyst sa suso nga kun mo grabe mahulog sa breast cancer. Busa dako kay unta og matabang ang Mamovan nga gigastuhan sa city government og milyon ka pesos nga mususi sa suso sa mga babae. Apan wa pagyud kini kapahimusli hangtod karon. Ngano man ani ang report. Sa atubangan sa Cebu City Health Department giparking ang Mamovan nga nahimo ng White Elephant tungod kay wa pagyud magamit. 15 milyones pesos ang gigasto sa dakbayan sa Sugbo alang nini alang unta sa mga indigent patients. Iniro nining tuiga gisubhan ang Mamovan apan kutob ra ay ni adtong tungura kay wa man kini kapahimusli. Ang nibalik nga City Health Officer nga si Doktora Daisy Villa nakugang dihang nasayran nga nahimong White Elephant ang Mamovan. Gitumong unta kining magamit sa kabarangayan. Gipakita ni Doktora Villa ang sulod sa van ug kumpleto kini sa state-of-the-art nga kahimanan. Dok, unsa ni siya nga equipment? I think mo ni siya ang ultrasound nga atong gibuhat kay the van itself is composed of ultrasound and mammogram. So, na gamit? So mo ni siya. So makita nimo nga wa pa gyud siya nagamit kay with the plastic and everything. So, anong good kayo? Anogon pa kaayo. Kay sayang kaayo no nga from the start of delivery pag yun nato bisan na lang ta masampulan nato para magamit nato sa atong mga constituente nga nanginahanglan ani. Unsa ni siya, Dok, nga particular nga equipment? Mo ni siya ang atong gamiton para pag examine sa tutoy no. So this is actually the machine for the mammogram. Or mammogram. Yes. Package na ni siya. Package di siya sa atong ultrasound sa PICAS room. Nganong wa gyud magamit ang Mamovan? There is a need sa atong FDA license to operate. So ang FDA kinanglan pa ato tong paluapon wala. So consultant sa renewal sa mababa gi-renew ang consultant pero kinanglan i-renew pa ang consultant pero so ang pag-renew na itong naga-function. Samtang lakip sa wala, kapahimos limaw ang dental van gikan sa DOH nga nagyaka na atubangan sa City Health Office. Kumpleto usab kini sa kahimanan apan dili makadagan kay wa marehistro sulod na sa tulo ka tuig. Sayang kaayo. Sayang nga ma-reserve pa nato ang mga ngipon. Dili na to hotdon nga mahurot na lang tagkapangag. Pipila lang kini sa nadiskubrihan ni Doktora Villa sa iyang pagbalik sa katungdanan. Mohimo siya og report mahitungod sa mga problema sa City Health Office o isumiter ngadto sa mayor. I'll make a report to the mayor and I'll find a solution para ma-function gid siya. Kauban si John Solon. Kini ang among short dokyo.